Siguro? Entrance le. Why entrance basta magkatis? Oo. Manager sa tagay. Kapoy noon pa sa pa. Kilo, 2 kilo. Maligo na yun, may. Ang latbang na ta? Maligo dire. Taga na lang ligo. Ala, alam ni. Agay. May style ka plong. Alam mo tubig oy. Ano nga? Hi. Ah, Arbet. Di ba tuso? Mapor ni kayo. Dari agi kelit. Adalo. No. Ala, wala Miss Universe kasi mahagbong. Usok ba yung mukha mga Miss Universe, day? Long, asa naman ka pa dong, Long? Hala, mong dalaga, oh. Makaligo man ganay, pero asalon pa. Ito. Manas tubig, oy. Pabugnaw. Ay ko yata karon. Okay, abot tayo ta. Hindi ko na mga tropa ko ba? Along! Hala, guwapo eh. Say babe. Hinay, babe, ha? Kapoy. Doon sa mag-vlog.